Di ba naman sa pagkakang ma? Bakit hindi ko bigyan ako silon? Basta, pagkamaot! Murag nagustuhan sa atong ubang mga silingan, diri, wara ba yun? Uy! Kinsa lagi na? Ay, kinsa pa! Ang atong silingan nga Santa Santita, si Ogeng! Nung ka! Dili ko musugot nga kanang pamilya ha! Mahimong tapik sa to pamilya! Nung ka! Never! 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 Bawion ko to ma! Importante ka to na ako! Mas importante pa to niya! Mas mahal pa to niya! Good. Tubig! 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 Ay, ay! Tubig! Paim na akong tubig! Paim na akong tubig! Ngano ka pa? Unsa nahitabo nimo? Tubig lagi! Paim na akong tubig! Ting binasa. Perting binasa. Kay bawo ko kinsay na katag-iyan ni mo. Binas! Perting binasa. Di lagi ko! Di ka! Dito ni mabawion nga mahalon na ba to? 1.5 to! 1.5! Unsa ba ka oy? Mahalon nga bra! Pwede ka prindaw niya din ni mabawion? Unsa ba ka? Ay, dili lagi ko! Kay kuyaw kay mag-abot ni ko sa batong pilimon! Mabunuog ito na ko! Kisa na pilimon pa? Pilimon gun! Banang tiriyang! Nga amahan na tong jubin! Di ko gusto magkita mo itong usap kay mabunuog ito na ko! Kinira ba kong kumo? Mula po sa balik alumbrak! Subuhan nga binagdawa ka na. Ikaw piniwawa. Nagtanggol ba kung nagkaon ka sa ilaga? Bikawan ka sa ilaga. Sus, salamat. Hindi ba ka mawa? Importante ka na ako. Marami ka na mawa. Importante ka na ako. Di na kayo uli. Di na kayo uli. Bahala nagmagita kayo ang tag-iyan mo. Ako rin tag-iyan mo ha. Di natin kayo uli. Di natin kayo uli. Uy! Unsa man ang itsa-itsa nimo? Mura man bra! Kuha ni ba? Kanang panyo. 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 Oh, panyo. Panyo din na? Oh, panyo ano yung panyo? Oh, Asa ba? nasa man di ka mamasahero ron? Oh, kung masero ko ma. Masero ko ma kay dili pwede hindi ko masero. Sayang kayo. Sayang yung adlaw. Oh, mao gyud. Og mulakaw sa day ko. Mato ko sa ilang sipin kay sus pastilandong. Na ako na dunggang istorya. Nga doon naman ay ko nagipaangkan ni anak ko. Oo ma. Ato ma. Kay anugo sa yung adlaw di ka kapanglibak ma. Sayang kay ma. Unsa? Sa pagtuon mo libakira ko? Ay, wa dungga. Ano ma? Lupo na pagkaan ako. Oy, hinaya na ay magkupa na mo putahan! Oy, nga naman ka, oy! Grabe man mo nakabukbuk sa mong putahan! Kisa ba ka? O sa ba tayo ni mo? Pasayloa lang ko ng si Juvin akong tuyo. Ah, si Juvin! Ang akong anak may mo tuyo? Imong anak si Juvin? Oh, inahan ko Juvin! Tay, saan ka nung suko ba kay ka? Gikawatan ko niya. Ha? Ang akong anak nangawat? Uy, pagtarong day ha! Kabisan og pobre mi, mukak hami, usa ka tukha. Pero di mi mangawat tay. Di mi mangawat anang hinaguan sa uban. Di man ikaw nangawat nang. Imo mang anak. Oh, samot na! Oy, day! Samot nang di mangawat ng akong anak. Kay armahibaw ka, no? Kung unsa ko kabuutan, ingon sa anak kabuutan ang akong anak. Oy, Jubin! Ma, isa rin nabukbok sa putahan ma? Uy, nangawat ka? Unsa? Ako mangawat? Oy, tubag ako! Unsa man nang hinabot ka mas laing butang? Ha? Nangawat ka?
imo, kay kuno imo gitawatan. Ha? Kinsa nang babayhana ba? Kinsa nang babayhana ba? Kinsa na ba? Ikin na masangyan nga nangawat ko. Uy. Ikaw no? Pagtarong ha. Kay bisag habal-habal driver lang ko. Hospitado ko nga pagkatao. Kabaw ko mo hospito. Di ko kawatan. Teka, Ragod. Gawa. Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? O ba silang pangwartahan lang ko nimo? Kinsa ka? Kinsa ka? Huwag yun ka katimaan ako. O, tutoki. Pero ha! Ikaw! Ikaw to! Iuli ako nga, underwear! Aray! Uy! Aray! Uy! Sakit! Uy! Aray! Ma! Ma! Tabang ma! Ma! Aray! Uy! Iuli! Aray! Ma! Aray! Ma! Aon sa lagi! Aon sa lagi! Uy! Ang akong bra! Ayaw mo bra? Ay, pagkatawa sa balisa ka, ambit to! Teka, Ragod! Kamu ka na yung tumuloy, yung nahugaw naman to! Ano sa'yo nakugaw? Huwag ganito na gamita! Nahugaw naman to sa yuta, God! Ito nahugaw na to! Teka, Ragod! Pwede ba ay nakabawi yan? Remembrance na to na to, eh! Kaluunti mo! Matay mo yung remembrance? Di ko masugot! Di ko masugot na nakain remembrance na ako! Tignan to kayo uli. Simple. Ako ginakita to. Natagak man to. Huwag to na ako kawata. Ang bilag ito! Unsa? Mangwarta ka? Mapabayad ka? Mangwartahe kang dako? Nang kagwarta? Bipila mo yung pangayoon nga bayad para iuli mo akong underwear. Bipila! Sulti! Sultihan ka na. Di ko mo kabayad. Hindi ako nakapobre ko. Di ko na ako kwarta. Habal-habal driver ako. Pero sultihan sa tinood, no? Upat akong bangko. Hilas! Bangko? O pati mong bangko? Oh, bala di kap to. Basta ako, di ko na ako kwarta. Di ko mo kabayad. Unsa may gusto nimo? Aron iuli nimo akong underwear. Sulti banyaga? Unsa gusto nimo? Sige! Ikiha ko. Unsa ikiha? Ako ihatag di mong underwear. Pero sa usa ka kondisyon. Pinagi sa kaso. Sige, ikiha ko. or 45s. Always change my mind, it's true. Niyara mo si tanaw nimo. Pero ako sa gitagbaw ako mga mata sa pagtanaw nimo. Una ko miduol nimo. Ako anak ko inyo si Adel, oy. Akong gikuyogan na sa inyo. Ha? Nasa amo imong anak? O siya may anak dito? Anha dito. Guwang ka nila, pagkaibaw sa pasulti. Mga anak, itoyo, si mga anak, importante kayo kung gumanan. Oh, sa'yo ba ito kasulti ha? Siya may anak dito. Oh, sa'yo. Nya, anong naamag ka na? Imong kang giyugan imong anak dito sa amo. Laos na ka dito sa mua. Da, naglikay lang ko, isud na. Ha? Ano ba? Sato pa. Hindi ka gusto makakita na ako. Sige, dali! Dali! Ay, gumot na
no? Nga, kita ka na. Kita ka na mo na yung vice kapitan. Sabot ka. Nga, unsa man? Lang, ipaningot ako na adto ta. Uyugan ka. Karon dayon. Saman, na, ay kablak ka. Uyugan di ka. Kung gusto pa niwa, ako pa yung musulis kapitan. Tudluan di ka, kung saan pagpasakag kaso, batok na ako. Naman. Tara. Tara! Ay, paglangan-langan, kinakayo masero. Bako na ba ko yung pasero isyan? Diba? No? Uyugan di ka. Naman, tara. Jubin! Jubin! Hain na moy! Jubin! Kalahing, laos ko sa mo. Ano di ka na mag-aral sa sugot sa mong anak din eh. Kana? Uy. Di ko. Nara ko dire. Di ko dito. Saan taong to eh. Ay kung hinamkiglain na yung ko. Ano nagdalimot ka? Kung sa takasuod sa una. Da, anigit ko ta ng mga una. Kawa na. Gilawa-lawaan na to. Gilawa-lawaan ka, ha? Unsay gistoryahan ninyo? Sa man sikrito na yun kayo na kay nagpasuok mang yun mo? Ha? Ayaw ha? Sa- Ayaw ha? Sige. Wani trampas mo, why trampas ni? Usay may trampas! Usay man! Maglaban mo! Uy! Ako siga-sigayin na yung mata, ha? Uy, kuya pila-pila na. Kini mo ba namin doon ako, no? Excuse me. Ay na lang ta! Kay ba ako plastic ka! Kung di panuol ka sa init, bulanay ka kay plastic ka! Tsaka! Plastic! Plastic ka na siya! O sa plastic! Ako plastic! Ikaw sad, laba ba ka plastic? Ha? Ha? Huwag ka matiguang. Maulagi hapon kayo mong batasan. Maulagi hapon. Sa tiguang ka na, idalan ka na. O sa mga! Ayaw ko! Tingatan mo ha! Panawo kang balmanan di ka! Plastic ka na ha! Pusita! Aray! Uy! Asa ka, uy! Uy! Asa ka? Uy! Napagod! Uy! Ito ba? Uy! Ino mo siya! Sagbaan sa kunin mo, ha? Last lang to, ha? Last lang to! Last na lang ako pangutana. Iuli ni mo akong underwear o di? Dili! Ikiha una ako! Una ni mo makuha magbalik ang imong bra! Sawat ka! Gamay nga problema, dako ka kadawat. Mali sagad ka may tabok kung magpanahon ka sa mga puso. Kung ikaw, kung kaya pa ni mo magpaubos, paubos. Aron way daghang maangin. Mas tamis ba yan nga kita mo ay makitag paagi nga mahimo na itong higala ang atong nagkontra. Dahil Boris po, or kaandong. Bye-bye. Saan ikasok ka ng papa mo? Pabudhiyo ng amahan mo! Sabi nga mama ko. Ako di ko magpalikuli. Ang gusto na ako magpalain. Na kayong bahat-bahari ha? Kaya nga, malaay niya yung utot na ko. Yung kutot na karon. Baog niya kang ako yung maglagot. Kaya huwag ko magbuhat ang dautan. Kanya pasanginan ko. Ha? Kung kayo kayo na ako, managit ako. Ako, Adil! Kalma na kay ko! Tagsa na kay kong masuko! Pero ikaw nga akong anak mo ilang ilantang! Ha! Magbantay sa ako! Kaya kini akong kumo! Mula pos sa lublak!